Hey guys, what's up? It's me again. So for today's video guys, kung makita ninyo nagsakay ta og tricycle kay since nagkuha akong business permit sa city guys, and then kompleto na unta ko sa mga requirements tanan, nakapaserox na ko, wala na problema. And then nakakuha na ko kaning katong lata bitaw katong plaka. Gihold nila ang kuan, gihold sa nagkiter sa kuan katong papel na jud ba nga katong license na jud kay mali ang ako ang kuan isa ka letter dito sa katong contract of lease nga gihatag sa kuan sa opisina sa Beriras, imbis nga fair mo nahimong fair no, so imbis sa letter M nahimong letter N. Mao tong ningbalik ko dito akong gipakorek kay kailangan jud siya. So mauna na guys, nakuha na nako, mauna ning papel nga akong gigunitan sa kilid. So mauna na nakuha na nako kay gipausab na nako to sa kuan opisina sa Beriras ang katong contract of lease nako nga mali og isa ka letter. So ilang gi-correct, then mauna na nakuha na nako. So kay bit na nako na mato na ta sa mayor's office. So diri na ta, diri ko nabuang jud ambot. Naabot ko sa 5th floor giatay. Kay imbis nga kuan magud na siya, bisag gihatag na siya sa imo, kailangan pa magud mo na siya papirmahan sa mayor's office. And then katong last time nga diri ako, ang akong hinungduman kay naa sa 3rd floor ang opisina sa mayor. And then so nagsakay ko elevator no, dito ko ning diretso sa 3rd floor. And then pag abot ako dito, opisina naman sa vice mayor ang naa. So ano ko, asa naman dahil ang opisina sa mayor ani giatay sa 3rd floor to sa una, or nakalimot lang jud ko og asa jud ang opisina sa mayor's office. And then kay wala man, pag human ako sa 3rd floor, ning saka na pud ko sa 4th floor. Mao na ning sakay na pud og elevator. So mo na hangbod na saag jud ko, naabot ko sa 5th floor, hantud nga ning balik ta pud ko, ning balik ko sa 2nd floor. And then naara gyud ay diri 2nd floor di ay ang mayor's office, dili di ay 3rd, 4th, 5th. Yatay lagi naabot jud ko sa 5th floor. Pag abot ako sa 5th floor, goy kamingaw naman diri dapita yatay. Huway balik diha sumutos kay sakay intawon kog elevator guys, balik-balik. So mao na nanad jud ko diri sa mayor's office. And then mao na naglingkod ko kay paabot na lang ko kay ilang tawagon kay pagtawagon ko nila, it means na human na og perma. So human na human na og perma, so sakay na punta diri sa elevator og balik no. Kay since human na og perma sa mayor's office ang ato ang permit, sakay na punta sa elevator kay kailangan na pud nato siyang ibalik dito sa business licensing office kay ilaha pa ng kuan ambot unsa ilang tan-aw na ni, basta pag human sa mayor's office kailangan pa na siya ibalik sa business licensing office kay ipa-xerox pa pud nimo, kay tagaan nimo og xerox copy ang katong naa sa file dito nga table. And then mao na siya guys ang final. Humana nakuha na nako tanan, okay na ang ako ang laka ug ang akong papel sa license nako sa business na kong ginagmay. So okay na, wala na ko labad sa ulo. So salamat kay Ginoo kay mao ra jud ni ako ang kaproblemahan every time nga tingkuha na sa business permit. So murag kuan ko na nakuhaan ko kanang kuan una-unaon.